pahayag. Okay. Okay, daghang kay salamat kanatong tanan. Wailangan kay muburang oras. Unang punto, mapasalamaton tagdako sa ni-affirm karon Brother Silbert Adriatico Dondoniano ingon nga nagrepresentar karon sa simbahang Katoliko ning iyang gi-affirm karon mahitungod dinhi nga pit celebration sa pit senior. Unya dito ta mo relate o engage sa iyang mga reasoning o mga ebidensya Maigsoon Higala. Una, nakahisgot siya mahitungod ining paggama og larawan sa atong Ginoo. In fairness lang Maigsoon Higala, kaming mga pinili dili gyud po niingon nga judgmental kayo. Nga was nga ang Dios nga katong yung lehitimong Dios, gaman siya larawan og rebulto, wan na magbut pasabot nga ang nagama Dios na dayon na. Hilabi na kung ang gisimba is kadtong Dios, dayon ang gigaman og larawan og rebulto agkatog yung lehitimong Dios. Like for example, Maigsoon Higala, sa simple analogy, ang atong national hero si Dr. Jose P. Rizal, gigaman og larawan. Wan na magbut pasabot nga kita mga Pilipino, Dios na dayon. Kaya na may larawan si Jose Rizal nationwide. Wan na magbut pasabot. Kaya nga man nato gisimba ang rebulto ni Dr. Jose P. Rizal. Pero ang nakalindot lang yun ni Dr. Jose P. Rizal kay ang nagama is litin mo yun nga dagway ni Dr. Jose P. Rizal. Mao na nga sa nangutan na ganina sa nagkupot sa account nga Julak, diretso na kon lidto, punto kayo ang iyang pangutana nga gikinahanglang tubagumis sa tibok persa sa simbahang Katoliko. Ay ninyo pasag dahil lang si Brad Silbert. Nga naman, matod pa sa mao nga nagkupot sa account, sure ba kaha mo nga kanang gihimuan ninyo larawan og rebulto, mao gyud na ag Dios nga nagpakatao? Kay kung dili mo sure, Maigsoon Higala, usa may tawag ninyo anang gapatuo mo sa usa ka butang nga dili galit daw mo pud mo sure. Dili mo sure nga kana mo day pinakahitsura sa Ginoo. Gapatuo lang mo sa usa ka butang nga bisan ka mo mismo. Walay siguro nga di ay mao siya. Maigsoon Higala. Kay once nga ang usa ka larawan og rebulto nga gamon, Maigsoon Higala, dili gali na pinakahusto nga dagway sa gigaman nimo larawan, usa may tawag ana. Laing larawan sa imong gilarawanan o mao ra gihapon. Lain na kaya naman ang larawan og rebulto nga imong gigama dili man ag pinakadagway sa imong giingon nga imong gilarawanan. Subot pasabot Maigsoon Higala, pag dili na gali na may pinaka dagway sa imong buot o gipatuo nga gilarawanan, dili na siya ag Dios. Matinud ang mong simbahang Katoliko sa atake sa ubang mga simbahan nga gasimba mo Dios. Kaya naman, ang inyong larawan og rebulto, dili man day mo makasiguro nga kana gyud day mo pinakadagway sa bata sa Ginoo sa diha ka nagpakatao sa ug hangtod nga nagdakop na siya. Importante man Maigsoon Higala nga di usa ninyo o unsay inyong ebidensya. Doon naman may mga photos, mga linilok na rulawan from ancient time Maigsoon Higala during the birth of the Son of God around 1st century. Ipakita nyo na sa mga. Kaya mo'y pinakalikong ebidensya para makatuon mi nga, mao gyud na ang dagway sa bata, mao gyud na ang pagdagway sa Dios. Kaya naman Maigsoon Higala, kay kung dili na mo'y pinakadagway sa Dios, lain na ng dagway. Pag lain na ng dagway, di tawag na nag-Diyos, kaya di naman agdagway sa Diyos. Yun dahil si Brad Silbert Maigsoon Higala, nga dili po siguro sayop, nga pag magama og larawan, isipon na dahil nga dautan, pag dili yun pinakahusto nga dagway sa Diyos. Kaya wala man po ko'y nabasa sa Biblia nga sayop o dautan sa diha nga ang paggama og larawan og rebulto dili gyud may pinakahusto nga dagway sa Ginoo. Natural. Wala gyud tay mabasa diha. Kaya nga naman, wa gali siya masugo,
Wag gali magsugong Ginoong Kristo nga gamay sa larawan og ribulto sa mga tinunan. Natural nga wag yun tayo mabasa diya. Pero arita sa laing punto, dautan ba paglain na nga dagway sa Dios ang atong gamon unya dili na mao ang hitsura sa Dios. Maigsoon migala. Dautan kay nga naman. Suko gali siya. Exodo 24:5 nga bubhog gali siya. Tagaan natong simple analogy. Kitang tanan do na tay amahan ug ginahan. Karon, ang atong amahan moabot man gyud ang katapusan. Ang atong inahan pinangga ta. Karon, ang atong inahan nagpatuo, nagaba siya picture. Nasa mga picture imahe. Mga anak, mao ni dagway sa inyong amahan. Unya kay karon ang original nga amahan maigsoon magala. Ang original nga amahan baga magkilay. Karon ang gipakita karon sa inahan nga gipatuo niyang amahan. Nipis na magkilay. Ang pangutana, mao pa ba gyapon tong original nga amahana? Dili na. Karon, ikaw nga amahan, gipaila sa imong inaha, gipaila sa imong asawa nga ikaw mo'y amahan sa imong mga anak. Usa may umbatiyon nga dili man ikaw, dili man dayto nimo dagway. Ha? Malipay ka ka, dili magsunmigala. Paglantaw nimo, uy. Ag iya mo ning ex. Malipay ka ka, dili ingana ang Dios magsunmigala. 60 segundos. Mao na mga bubo siya. Kay dili man magsunmigala. Masuko siya magsunumigala. Dili siya malipay. Mao na nga dili gyud ta pagamon og larawan og ribulto nga dili ta sure nga kana day mo'y dagway sa Dios. Kaya naman isipon na nga Dios. Unya mo lagi napaon ta mga ebidensya gi-search nato sa Google magsunumigala karon sa imong suong kamera. At tangilan niyo na yung magsunumigala dito hindi ako ni padagdiscuss sa RMNDX di Antipolo City matagan tag panahon para matin-awan tang tanan magsunumigala. Kaya nga naman sublion ako kami dili gyud ni yung judgmental ang amo lagi gipiho ng mga ebidensya usa ka tinuod. Okay. Kay di man na mo pasa sa korte labi na sa Ginoo og dili tinuod ang hapon atong tanan. Okay, daghang salamat no sa pahayag sa atong igsoon Brother Douglas Mugawa sa pinili nga nasod. Alang sa itong papayan, atin din ihatag sa atong igsoon may nahimo atong afirmatibo karon sa atong tema nga pinag-usahan alang sa iyang summary Brother Silbert Dondoyano. 10 minutos igsoon. 10 minutos. Nakakita ko og monument ni Dr. Jose Rizal dito sa usa ka eskwelahan sama sa Upper Dicayas. Og naay nagkomento nga, uy, lahi man ay ang monumento, dili man parehas atong monumento dito nga nakita namo sa lain pong lugar. Ang pangutana tungod bang kay dili magparehas ang expertise sa artist sabto na nga ang kadtong monument ni Dr. Jose Rizal dito sa Upper Dicayas kay lahi man po gyud ang tibuok ba og imong ikumpara sa lain pong dapit ang ilang Dr. Jose Rizal sabto na ba nga dili gyud si Dr. Jose Rizal ang gitumong ato nga monument. Dili siguro nato kuhaan o kana bang moral analysis ba ang Diyos kay kini depende sa usa ka sitwasyon. Kung kahibalo ka sa exact yun nga dagway, unya artist ka nga, maantigog ka nga, muawat nga, matunong yun, bulahan ka. Pero kung ikaw ang Diyos, kung ang tao na ning kamot sa pag-draw, kay naapod si pattern, o tungod kay ang iyang expertise, dili gyud sama kahana sa uban nga expert. Muing ingnon ba ka sa Diyos nga di kumudawat anang imong gidrawing, o imong gihimo, tungod kay kulang lang kas kahibalo. Nga dili kay ka hanas nga artist? I don't think so nga ang Diyos ingon niya na. Kay ang Diyos maglantaw sa atong abilidad, no? Ang tao dili parehas og abilidad, no? Kung ikaw pananglit sa pares na guna sa eskwelahan, tungod ba kay ang mga estudyante dili parehas og abilidad na ay bright na ay medyo dili kayo bright, ingnon sa wayon tong usa nga naningkamot ra ba pod, no? Pero diha ra gyud sa taman iyang sawayon tong usa nga kulang ang iyang ka-bright tungod kay dili siya pareha sa atong bright kayo. No, dili ingon ana ang Dios, no? Pero nalipay ko sa ni-argue ganina nga dili siya supak sa paghimog larawan. Ang iya lang nga kinahanglan sakto gyud, exact gyud. Pero magpresa ng monument ni Felix Manalo sa ilang sentral. Kung mangita taog ka ng artist pod mutanaw ba din mutanaw sa hulagway ni Felix Manalo, sigurado ka tang 100% gyud nga nakopya gyud ang hulagway ni Felix Manalo.
o kanang atong mga monument ni Rizal ug sa uban pa? So I don't think so, no? Nagpasalamat lang ko nga dili na siya supak nga maghimog larawan, no? Ang ato lang diring ipaklaro nga sa Biblia dili gyud supak ang Dios sa paghimog larawan basta dili lang himo ang Dios. Ug ang Katoliko wa gyud magtudlo nga kanang larawan Dios. Ang pagtulon ang Katoliko simbolo, representation. Oh. Parehas atong nagpahimo ang Dios og larawan sa bitin nga tumbaga. Na batoy pattern nga giawatan nga nag-ingon dito nga oy pagbantay ani Moises inanglan ingon ani gyud ang itsura kung dili gali matunong masuko na kun nimo nag-ingon ana ba ang Dios right after pagbuhat ni Moises wa gyud mag-ingon ang Ginoo nga taysa murag dili maguganahan ng imong gihimo kay medyo akong gusto tambok-tambok dili nang niwang nag-ingon ana ba ang Dios. Ang importante nga, nakahimo gid siya. Whether mayo ba ito tanahon o dili, importante nga, nakahimo siya larawan sa bitin. So, ang amo po, kanang among dagway ni Senyor Santo Niño, na bahala na ang Diyos mag-judge kung iya ba nang aprobahan o dili. No? Pero, naningkamot ang mga artist nga, as much as possible, mauunta. Pero tungod ba lang sa kakulangon sa maong artist, muingon na ang Diyos, di kumudawat na ng inyong pag-represent sa akong pagkabata. No, at siguro siya may atong pangutanon, kaya kung kamo may pasultion, muingon magyunmog, masuko ang Diyos. Pangutanon ko na ito ang Diyos kung nasuko ba siya. Kana mong prangkahan na ito nag-istorya. So, depende sa expertise. Ako ang Diyos, ganun masuko man ko nga, naningkamot man po na siya. Daman rapod sa iyang kahibalo. Now, bulahan tong mga maayo gyud nga artist nga medyo tunong gyud ang ila. Pero kana pa manggaling maingog tunong, di pa magita ka siguro kung drawing lang. O kanang mo carve lang ka, di man gyud ka accurately, objectively say, gawas kung imong sukdon. Di ba? Di ba? Kay kung imo lang pong tanawon, bana-bana sa imong naong, ato pa, dili na objective, gawas kung imong sukdon. Di ba? So, siguro makaingon ka, mao yung dagwaya. Pero kung magsukdanay na ta, objectively, di kang kasiguradong tunong bagyod. Di ba? So, maana lang nimo ang gidyo kayo, pero di ka ka-exactly say nga mao gyud. So, ingon ana, no? Nga ang ato lang leksyong nakuha diri nga, dili daw ta ng paghimog ribulto, basta di lang ipakadiyos. Ihimuon lang instrumento o simbolo o kiana, base sa Biblia. Daghang salamat na pauntay mga kuwan, pero wala na tayo oras. Ha? Ako na pa? Okay. Kining da sa ako na lang kuwan, no? Dito na lang na ako ni, no? Nga katong mahitungod sa kanang magdagkot, no, kining kang Jubin Bako, no, kining imong kanagong magdagkot tag kandila, kanang kandila nagsimbolo sa kahayag, then kanang asus kandila nagsimbolo po na siya mga prayer na to kay mo paingon man sa taas, no. So mo na mga instrumento na to nang gigamit pag-express sa atong pag-ampo. Now kung mahitungon og naabay maayo ay siguro na ay maayo, siguro ang uban ang Ginoo moabot pag mangita pag panahon nga ayha niya dawaton ang imong gipangayo sa imong pag-ampo sa moabot nga mga panahon nga iya pong i-grant ang imong pagampo. Pero dili daotan ng magdagko tag kandila, no? Kay pwede man gali na gamiton natong kahayag sa kangitngit, no? Pwede po natong himong simbolo sa Ginoo kanang kandila kay kahayag man si Jesus Christ. Unya kanang aso diha simbolo po na, no? Sa prayer yun kay para sa nang insenso ga simbolo man as prayer. Ug wala tay mabasa sa Biblia nga daotan ng mudagkot og kandila diha sa pagampo. Gawas sa mga pagano kay ang ilang paggamit og kandila pagpahinungod man sa pagsimba sa Diyos o bakak nga Diyos mo nang nasayop sila. Pero ang paggamit og kandila sa sakto nga gamit, dili na siya dautan. So, mauna, no? O wala naman siguro dire na malangan nagbasahon pa rin ako. So, kana lang. From Jubla, bro, doon ano, karon gamaan ka ribulto, ikaw taas ang ilong, unya ang ribulto nga gibuhat, alam, sorry. Bro, Dunduyano, karon gamaan ka ribulto, ikaw taas og ilong, unya ang ribulto nga gibuhat, alang nimo flat og ilong, sugot ay ka. Kung nakahibalo ko sa huna-huna sa gabuhat nga iyang gituyo para kana bang si auti ba aron masurahon ko, murag sayop siguro siya, no? Pero kung mo diharap taman iyang expertise, naningkamot siya nga iyang yung mahimo, pero diharap yung taman iyang mahimo, di ko masuko niya. No? Akong i-consider ang iyang kulang sa expertise. Ako makasabutan na kay ako di man pugko anad drawing. Mahinawaing mo pugko kung sumayo nimo akong gidrawing nga maumaon na akong paningkamot.
Yan na ba mo gamit tag moral analysis, no? Depende sa sitwasyon. Kung tuyoon yun nga mauton para lang mamaot akong itsura, dili maayo. Pero kung naningkamot ng gadruwing diha o gahimo, akong i-consider na bahala di ka matunong kay tungod sa iyang naningkamot man siya. Dengan salamat. Okay. Maraming salamat no sa inyo sa naman tayo oras. Okay. Magpasalamat na lang ta sa mga naki-view sa atong programa karong hapuna through Facebook Live. Sa mga igsoon nato usab sa ato ang igsoon usab nga may nahimo nato karon nga afirmatibo sa ato ang programa Dialogo sa Kamatuoran o sa Catholic Faith Defender CFD Brother Silbert Donduyano. Daghang salamat igsoon no sa imong giapirmahan karon nga tema. Usa mga naki-join live sa ato ang programa gikan sa ato igsoon Julak, Jubin Baco. Okay, usab sa ato ang igsoon Viuli Agapay, Zeluna Arucha, ug sa uban pang naka-view sa ato ang programa karong hapunan no, nga wala nato mahingani. Daghang salamat ninyo. Hangtod sa sunod higayon na usab sa samang takna o sa samang istasyon. Okay, since wala man tayo igong oras, sa ngalan na lang sa ato ang station manager tiyong sa Batanang Pilipino, Sir Dennis Garay, o sa atong technician nga naspikas lawak, Sir Ruel Books Bukayaw, kini ang yubos nga igsoon Jerry Mugawa Arucha. Ang pulong sa Dios 7:21 sa basahon Apostol San Mateo, dili ang tanan magayan kanako Ginoo, makasulod sa kingharian sa langit kundili kadto lamang nagatuman sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa langit. Mayang hapon ug dalaygon ang ato ang Dios. Inyong nabati ang Dialogo sa Kamatuoran. Hangtod sa sunod Domingo sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.